Dada mi karon para maghimo sa katulong challenge na mo nga Harina challenge. Ang kauban di ay si Binmar, Aaron, Ismail, ug Arjon. Saka na. Iko. Ga. Ini sagdi naman kita rin siya, okay na. Bukan lagi mo tayo kanan makaan gyud na. Koler. Manok na, manok. Nana. Oh my God! Sakpan dugnan na. Dok, iso. Murang na neskoan. Yun na to. Oo, kay Bao. Ipilin siya. 1, 2, 3, 4, 5. Gaga. Tayo mo rog ako mas marami. No. Ako siguro. Cardo na si Cardo. Si Cardo. Cardo. Nailan ka sa Cardo. Ay, Cardo na. Ang nga na ni, Ben Simmons. Sana. Brooklyn Nets. Kana. Ang sunod si Kiro na. Tay. Yori. Naajan. Ako pa na. Yung player na. Oh, si Maing. Si Maeng man. Iwan. Ay, isa. Isa effect. Murang kay Bao kung nasa unang player na. Ipinalit siya. 1, 2, 3. Go. 3, Lebron. 4, Dede. 5. Kata. May mudok na. Lo, kasi mo na. 1. Ipinalit siya. Kani umay nakatagnan eh. Siguro ni Jimmy Butler. Miami Heat. Hindi natin ko ng mga basketball. Oh, kani. Kasi noon. Si Aaron. Ay, kayawan. 1, 2, 3, 4, 5. Ano ba na si Mibulos? Mibulos na. Katawa, sige ko na. Mibulos. Ay sa isa kaya tanaw man sa. 4, Mura, jog si. Si kuan na si 5. Douglas. Ay ga. Aljon. Loka. Lukas. Majog sa mata. Naan lang sa grupo. Oh, si Binmark. Yawa. Kinsa man na. Hindi ka sa matandaan dyan. Thank you. 1, 2. Galing sa mo ka sa salita. Di ba ata? Mibulos na siya ra. Marag di dyan matagdaan dyan eh. So, on may cure na. Di lahi na. 1, 2, 3, 4. Oh, si Maeng. Marag di man siguro matagdaan dyan. Sara. 1, Balu ay. Two. Okay, manaw. 3, Magaling kang kupal ka. Di ka. Oh my God! Matagdaan dyan eh. 1, Kuan siya ra pang pukwang. Ubos na. 3, Pang pukwang na. Ay nakatagda. Si Kuan eh. Saklabin. Chicago Bulls ni. Okay. Ang gisa may sunod ni mo. Si Tata no. Ako sunod kuan mo tanong. Tata. Correct. Katawa ko na. Lene, og si Kiko. Ate. Ate kay taga-adjust pa doy. Plan. Kami lang naman. Ah, kana.
Uy, si Jamuran. Jamuran, Masuk ke inanan diri. Jamuran ko dyan. Gana. Maing, mura ka itong mana si Maing. Kada si Kuana. 1, 2, 2, Bang, ito ting 3, 4, 5. No, no, no. Oo, katag. 1, Washington. 2, Washington ito eh. 3, Wala. Wa. Bawa. 5, No, no, no. Wala ka talaga ang joke. Ito ano eh, Bradley Bill. Tatay niya. Bradley. Bradley Bill. O, kanina sa cartoons ni cartoons. Si Pane, dahil mo si... Ay nay, tata. Si... Udah kalimot mo ko lang ako. Cartoons na. Ako. Tata, man, tata. 1, 2, Kaya ganti ko na kay Kuana. Naruto ba ta? Masa Naruto na. Gua aja dua, wan. Kana. Di. Ay, si... Katuwin. 4, Di na, doon na. Sinat. Ay! Naruto! Ay, kalimut. 1, Ay, Sakura. anak 2, Magaling kang kupal ka. Ay, mawari, okay lang, mawari. Tagnaan dyan. Hinata, magkakalang tikman, daglang hinata. Kumana? Uy, apil pa na yung usawa mong kaila siguro kung daan eh. Hindi nalaman eh. Wala. Ana. Lag na mo. Nahumana di ay among part 3 sa Teresa. Harina Challenge, Copy and Tabines. So yun na yung ano guys. Copy and Tabiners Harina Challenge Part 3. Part 3. Try na guys. Mga bagong nangabot, si Aaron, si Subscribe to Aljon. my... Kaya dugay naman yung Maing. Huwag si Tata, nakakuha na. Kung na kayong dali, kinilang ko si Uya Bini. Nakailamos na. Uyab mo na danda. Lahi. Atay, mga daon! Murag mga lay. Agkat orang lihin yung gigi. Nalain sa mga Sa tata, masaya na una aktor. Mga sigdang liwatan mo. Susugnaw mo siyanak. Na siyanak. Hilien. buang. Di ka Japan. Kaya siyang i-video din. Nagawa. Hindi ko na. Mura matag mga MP. Oh, mga kuan ba? Mga chat, pag naog tiyanak. Dragon. So yun na yung ano guys.